presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y tayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga iksunan mga kasama, awhagong kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chulo. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Higalaan nga atong magtatampo si Chulo. Usay ang pailob sa tao kung masobrahan na. Dili ni mo mahibawan nga nasuko na day ka. Maunalay imong mamatikdan nga nakadapat na day ka. Nalimot na ka ba sa imong kagalingon pero kini nga akong asawa. Bisag usaw pa ni mo na siya. Murag wag yun siya pailob. Murag iyan lang yun ni tingal ni batasan ba? Pero aron niyo masabta na akong tugilanon. Ino ko ni pagsugod ang tanan. And angry silence is laid where love has been. Chulo! Ay, may tingog ng alarm clock. Chulo! Day! Unsa man ang mga palingon ka ni? Nagkata ko ni dire. Ako ni mihipos ani og ipaglabay ko ni. Paksit sa tanil. Chulo! Oh, na. Day! Unsa man ang mga palingon din ha? Ilabay ko sa basurahan, ha? Ayaw, day. Dili man na bulingon ko. Mga linabhan naman na. Sa mga linabahan ko. Bago pa tayo ko nang gipang bukas, gipang bulkas sa hayayan. Uy, wala na may hipos og tarong kay. Nalimot ko. Paraw ka mo. Okay. Ay. Nya, reklamo ka, ha? Reklamo ba ka? Kay kaning kawa mo akong ihapak sa imong naong. Kon. Ikaw na buguon dyan ka, eh. Pagbukas ni mo kimo pa ng gihipos o diretsyo, nahipos na unta ni. Bisag kapila pa ka malimot, wa untay problema. Sorry. Sore! Di ka gid magtimaan sa imong trabaho na. Sunod ha? Kalimtayan na. Madugay, kanang uni mo, malumpi ka ng hanggawa kang si kaigo ni kaha. Uy, unsa di ay pre? Ingon ana di ay kapirmi ni kuan ni Mari pre. Dapatan kapirmi pa sa kita. Bito mo rin. Maura. Hala, uy. Awa, babes, diba? Tindo ko lagi sulti lagi, ni mo. Si Parichulo na yun yung anang nagsulti ni mo, ha? Siya na yun nagsulti ni mo. Kagrabe sad nga pre, uy. Kaldero kayo ang ipuspos sa mga o. Lagi maray. Ang butong. Huwag ka maliki ito ng una ko. Pre. Alam mo ko na pala, pre. Huwag pa maliki ng una ko, pre. May likito kong liki, pre. Pero na ako likita, di mo niliki. Lain mo ni. Usa man, Di mo pre. niliki, di kito. Usa man na, pre. Tanaw ko na, pre. Suwaw kayo, kay pahak mo ni. Pre. Daan pa ko. Karaan na, pre. Daan na din, pre. Karaan na din. Pero, di biya kayo tanto, pre. Murag, okay naman kayo. Duda ko anak, pre. Duda ko. Duda nga sa, pre. Nga kantong kaldero may dunay liki. Ligoon pre pahak gud. Pero pre, ayaw sa pandahas si Mari pre, oy. Ipakita po nga ikaw, mauihari sa inyong panimay. Ikaw may hawak. Saan mabitaw? Kini si Carlo? Banghagan ka man pero ang ako respeto ani niya dili good mawa. Kay banagon anako. Mabanghagan lang ni nako kung masuko na ko. Dili masad ka, pero may masuko mo rin. Ay, dili sa pre, oy. Grabe sa pirmi. Kuan ra god sa usa ka adlaw, may dunay kalima ko masuko. Mo ba?
Dili ni kayo tanto sa puto, no? Oo, oy. Di man ko sa putod kaayo, pre. Kamao man kong mo control sa akong kaugalingon. Bisag pangutanon pa ni Miss Carlo. Di ba, babes? Yes, babes. O, tinaw na, pre, puutang yung sawa ko, pre. Sortiya, di mo, pre, no? O ako, murag, ambot lang. Ambot tingali, nakatumong pa kong babae nga, katumong tingin kong babae nga, murag boxer ba? Sir, pero, absolba na, pre. Kuwang na, lambing na, yung kuwang ano yung pre. Lambing nga na, pero Miss Marie, pre, kamay na, Ambot, pre, oy. Limot ako sa paglambing, pre. Ano yan, pre? Dali, babes. Awa, pre, ha? Dali, babes. Mutag na akong babes. Mura yung balbakuha. Sa? Balbakuha. Sa balbakuha. Ah. Ganina mita na ako ka nito ang silingan, ha? Yamatod pa nimo ang naw at umurag balbakuha. Unya karon, ako din sa imong giignan nga balbakuha. Oh, kalamay ng balbakuwa, Mari? Bitaw. Kung balbakuha nga baka lagi lami, unya, kay kuan man, lain man ang balbakuha ha. Ha? Usap ding klase balbakuwa, Mari? Balbakuha ang buaya. Ito, Unya, ikaw, pre, malipay ka, ana, pre. oh, di sad na mayo, Mari, oy. Oo, saan ko ang gulman ng tawana, pre? May kang sikarang bagang, oy. Sa grabihan sa di mo. Di man sa tao, ingon ana. Ingon di ko nga, balbakuha kang buhay. Ay, pre, ay, lang ta, Carlo. Hindi na paghapon ka. Naibaw ko, oy. Sikreto kay kaglabok, ha? Libakiro kay kastanan. Oo, soba. Di libakiro. Kay libakiro tao. Chismusa kay pagkas nga matay. Sa? Unsa? Ya. Ayaw ko ginachismusa, ha? Ha? Inadungga ba? Kada pre, mabiya ta dili pre, mabiya ta pre. Sortiya ko rin mo. Ako asawa, mamuspo sa man to, pero kining mo asawa, pre. Manunggab rin eh. Mabiya. Oh, nakatultul pa di kag ulis ato? Ay, wana, buntog sa taan ni Ron. May kaya ko na kas pagpauli, no? Pahala ka diha. Ang ubang bana taon, Di ko tingog pa. wa na naghagok na. Ang ilang mga asawa nag-unlan na sa mga bukton sa ilang bana. Pero ako taon, naibana na ako. Wa ba ka ni masaag? May kaya nakatultul pa. Sunodo ay napag-uli ha. Pahala ka diha. Di ko tingog. Wala mga mutingog ya. Sa ba kulata ka na kog utso kabalyos? Hoy! Wala di mga mutingog! Day, ano naman bagong tuway ko eh? Di na rin pwede mong sikig saba eh. Nangalam mga sama-sama ko. Kisa may masuko. Ang pino na kong kulata. Kinsa masuko. Sa bagil mo eh. Hindi ka po sa imong batasan na. Pag New Year resolution mo eh. Ha? Usbon ang batasan mo? Why angay usbusan ko batasan kay ganahan ko ani? Oh, ikaw ganahan ka. Pero ako di ko ganahan na. Unya, ha? Unya dili ka pagbutan nimo, ha? Pagbutan day ko nimo. Oh! Okay. Ikaw, musubra ka na ha? Musubra ka na ha? Ese! Musukol na ka na ko? Ha? Musukol na ba ka na ko? Pak! Ikaw na ba? Ano saman? Tamanin mo eh. Angal ka? Angal ba ka? Pag-usap na taon na yun. Uy, bago na rin tuig. Ha? Ingon ka mag New Year resolution na ka. Magbuot ka dili ko mag-New Year's resolution. Oh, okay ito. Kung di ka magbago, ako, magbago na ko. Sa may baguhon nimo? Magbago kong asawa. Asawa bago pa! Agay! Pero tigin akong pugong sa akong kagalingon. Hadlo ko ba nga, basig mahinay ka na ko, kalimot ko. Lalim ka, bisag wala ko tingog. Ngitaon yung kagbikil. Unya to. Uy, pre! May tunga ka. Kag nasyakit ta. Sa problema no, ha? Kining, nangitag ko ni mo, pre, kay nagkinahanglan ko sa mong tabang ba? Ay, saan ka pre mo ni problema? Basta ibawag ko nga nga, ikagtabang ko. Naaring ko. Dako ikukutang kabubuto ni mo, pre. Good mo nga, di ka ko kabalibad mo. Kining, pre, may ipabuhat ko ni mo, pre. Okay na siya, ato lang niya, ha? Ayaw ka bala ka, ha? Gigi. Ay, di ka tablahon ako, ani. Tagaan ka kwarta. Oh, bantay ka. Ay kong tabla, ha? Oh, paminaw, pre, ha? Mauni atong buhaton. Wa na sad mo uli ay. Asa na sagta ning kanahan? Tuan na sa tusiyang barkada. Murag wag planong mo uli ning kanahanan ni. Nangatingan nila ingi kapuyo, karon lang ka. Apaso na ko udto iyang mga barkada bi. Asa ka ning kanahan di ay.
Gang, Oh. asa naman ka, oy? Ay naara maguday ka ng hinampaka ka, wamang ka mo ulis ato. Padulong ito ko pa uli. Karon na, ug wa pa ka apasa di ka mo uli. Nga, nagutang di. Hilom dia, pauli na dito. Uli, nabitaw ko. Ah. Kinsa man ni mga ungo ni? Hoy, ikaw ba kung wakay lingaw sa inyo ay pagsamok-samok ka kay gisapot na ko tiyo tilintian ka diaron. Ah, Kung sapot ka, ako kay tulis di ang binyong kwarta. Ala, sumpitan ka pag sila. ang samuka aning tawhon na. Yaw, Ay, kung yaw. Ihatag na lang kay... Kadara ba sa kutsilyo? Dali mo pag salima. Hoy, tulisan nga batig naong. Inumay yun. Mula na gwapa na. Ayaw mig samok-samok ka kay nag-away ra ba miron tingali mapagan ka diaron. Wako'y labot og nagunsa mo rin eh. Ako, tulis ni, ang binyong kwarta. Inungalahas, mga pitakan niya rin ah. Kuha mo sa baano pa. Agay! Tsa, samukan ka ha, na kay natural nga tingog day, ilis-ilis pa ka, animal ka. Agay! Pre, tabang! Pre. Ano, kumpare ta. Dili mo ba na? Ako di ko pare. Ha? Pre, tabang, pre, chulo. Tabang, pre. Nayati ko ning sitwasyon na di ay. Pre. Kaila kay ni tawhan na chulo. Nakaila ka ini. Ha? Ang hanggaw kong kumpare nga kong gisuhulan nga tulisan mi. Naigog mo na sa kadiro nga ginadalas ko asawa. Nalipong ang taong tulisan mi. Nabantayan na hinon sa akong asawa nga kailay na bis katong nagtulis sa mo. Unya to. Sige, gawas na sa buksok. Sir, tagagawas ako, sir. Oh, Ay, salamat taon. pasalamat ka nga wa idayon ang kihan nimo. Ng imong dibiktima, buanga ka. Ah, biyas. Di ba siya tinuod nga tulis ko, sir? Kisuguro ko sa kong siyang bana ba? Sa kong kumpare. Unya kay wang ko kay bao nga. Nagdati itong takot kaldero yung asawa. Mo yung gihapang sa kong opitis. Kita ka sa kong bukol, sir. Awa. Awan ko labot ng bukol mo. Pero bisan pa tulis itong imong toyo. Ramaram ko to ko. Drama to, sir. Di tinuod, sir. Sakito eh. Pero, di ka makalakaw layo ha. Alnira ka din Kay, kung idayon ang kiha, dali ra kang ma-pick up dayon ako. Oh, salamat, sir. Salamat, ship. Nakauli na. Okay, ship. Oh, gang, sorry na gulgang. Di man to ito lang ugang nga masakitan ka o unsa ba. Ang amor ito mga tulison ko nuhay ta. Unya, makakita ko nuhay ko kigayon. Ilugo na ko kutsilyos tulisan. Ilom biya pa. Ako ba? Okay! Animala ni mo sa? May plano ka ding ipapatay ko nimo, ha? Taka mo lang ga? Ay na lang ta, kay tanaw na ko atong tulisan, kung wa pa na ko mahapakis kaldero, way siguro og nakuha ng alahas og ang kwarta. Og wa pa'y siguro og gijirjir ko tong hanggaw, kay butakal kay naong tawhana. Uy, buutan daw tutawa na. Uy, ako lang to sa kipamalihog ba nga. Uy, muda sa papel sa tulisan. Kay gusto mo tanan ko ba nga, makita sa nimo ba kung usaon ta kapagluwas. Pero, naunahan ako nimo. Naunhan? Kuyawan ni mo sa? May di kay kamuhimog script, naunhan makasadlib. Karon na pamatud-al gyud ako, chulo. Nga wag gyud ay kay gugpan ako. Mo din tagdugay kay kag muuli, kay may plano ka di ay nga imo kong ilisan. Oh, dili to nga. Uy, dili na. Ay nalata, chulo! Hilom na, chulo! Busa karon nakahukom na ko. Palayaso ta ka din sa bay. Bahalag asa ka paingon. O aron safety kas imong maadtuan, mas maayo tingali nga ikihan na lang ta ka, aron sa ingon mapriso ka og safety ka dito sa prisuhan. Oh! Dako ko kay ubos ni mo, chulo! Grabe, sobra! Mupatay gud ka nako. Pwes di sa ka magbahay nako, ipapriso ta ka! Oh, day, Mirna! Askan luuyan taon ako. Ako pa'y nabunog. Kagsigihan ko hapak sa kaldero ako. Ipalayas pa ko. Unya, gikiha pa ko ipapreso. Askan luuyan ako. Usaon taon ako ani? Usa may kong buhaton nga maulian na ko asawa ba? Palihog tabagit ang ko ninyo. Usaman ko kamo pasultihon. Chulo. Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord, Mama Mary. Salamat sa mga pag-ampo. Pig, senyor, datong tanan. Thank you kayo. Salamat kayo.
Good morning, Sam, sa Balirong nga ka. Balirong! Sa mga Kaskiho pamili ni si Ding Kaskiho. Marisa Kaskiyo. Gali Kaskiho. Ah. Og labi na gyud ni Jorge Pakit og ni Okay. Bibing Pakit. O sa tanan po mga kaigsunan ni Peter Dihos diha. Po, kumusta ka mo tanan ni Ma'am Aida po. Salamat kayo ninyo diha. Ma'am Aida Balyes. Naamri sa grupo ni Squire, no? Ah. Balyasera. Peter Oh. Squire. St. Peter's Choir. Mao ni sila. Kung kinsay gusto nyo mga pagpa-choir sa mga kapilya, simbahan na ata, putakan ni Peter. Salamat kayo. Sa tanan itong mga kaigsunan, labi sa mga tao ni Kuya Pipito, Dudong GR Pipito, o mga tao ni Inday Shane sa Bromwich PH. Salamat kayo, Inday Shane. Ating Jinan! Yes, Kuya Alan! Nagtimpla kong Don Pepe Dark Chocolate, Amayo, Kuya amayo, Alan! Para sa mga dagko niya, para sa mga bata, Don Pepe! Para taas ang energy sa ato ang mga kabataan, ilabi na ikanto nila sa eskwelahan. Unya, ugum-ugum kay lami gyud ang Diamond Yemo, ug UBM special. Unya, palit mo kay sure gyud kalami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you kayo, Ate Jenjay. Labi na yun sa mga tao ni former kita, John Ramos, kinagwatch yung Miguel Pulyar. Good morning mo diya. Salamat sa kayo sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dodong JR Pipito, o ni Inday Shen Pipito sa Bromwich Page. Ate Press? Okay, ang sender dato karong adlaw. Atong sender Ate Press, Inday Shen? Ano, dili? Inday, Dudong Cholo, di ay? Cholo. Dudong Cholo, Ate Press. Si Chulo. Ang problema ni Cholo, Ate Sige, Press. nagkaikos kaldero ito. Naan na di ang asawa taon nga sa ibunalang tao sa kaldero ba? Si Cholo. Looy kayo. Yan, patambag siya sa kumpare. Kaya ang kumpare sa bilib sa ko siyang kumpare kay dili sa taon kaldero ang ibunal, kutsilyo, dugabong din siya. Dagan ko yung kumpare. Ano yung problema ron? Bunong na kuno kay siya sa pres. Napil yan kumpari, nadukol sa kaldero kami. Na, Hindi ko sa bas tingog. sa pusa tingog niya natural daan natural mao na yung problema ron natin pero sa kung tao niya maulian nako akong asawa so kaya akong buhaton doon kay ko sa na ako nga maulian tao ni sa akong asawa siyang pagbuhaton ug sige dukol sa kaldero aliw tambagi ko ninyo kung Habit sa man akong na buhaton si Dukol. tulo tulo kada imong asawa Baga sa praksa? dagko na mo nagkita ha pagkita ninyo nakasabot lang mo ikaw yung pakasal mo pero wa mo sabot nga daw-dawgon kaniya ako pa ng asawa dong ambot lang lang kumukuan Ako pa nang asawa, gipangasawa ko nang usap. panggaon to itong asawa ko magpangga na to pero ato asawa na nanab bida di lang ta mangante ay materba ng mangante ayo lang pa daw-daog pasabta lang yung asawa nga day ayo lang ko inani aday kay dagko man tang nakita day wa man tang magkuan sabtan ay lang ta pero lang ta tabla lang ta di lang kay inaanion ko nimo permi pasabta chulo mao na diha Bab, unsay imong kasulti Ate Pres, ikaw Ate Pres, unsay imong kasulti aning chulo? Nga kuan. Kulatado siya yung asawa, mabunog sige bunalan. Nagpakulata mo po siya good. Oh, sige. Yaman di paanad. Paanad mo na. Unaanad na. Muna. Bam! Okay, kung nari ka dire sa Sarah 25, verse, is this 13? Kadito kayo, ha? 25. Sirach 25, versikulo 25. Ayaw itugot nga ang usa kada utang asawa magtuman sa iyang gusto. Sama nga dili kamutugot nga ang tubig magtugikan sa imong sudlanan. Dino na. Kini kinahanglan gyud nga putlo niya ning sungay sa iyang asawa Goliat. Dino na. Ibdon ma. Tiyaw mo ug maapas asa ni lakaw iyang bana magdadag kardero para puspos. Gaman si Piat, bunala din mo. Wa ko siya muliki ang pero na pahak. Okay kayo. Dili maayo ay kay ibuta na ito pinanglitan, naglakaw ka kasada, nakita ka sa mga taong puspusan ka kardero sa mga asawa. Di ba na may balaod na di karon Goliat nga pwede na makiha ang mga Asawang, nanay bater din pa. murag wa di kuno. Wa, bater duway pra. Wadi kuno ang mga bana sa mga asawa ra di kuno. Asawa ra. Ang papait. Imabuhato na na dong, wag din yung basawa eh. Ako kay masigwapan. Kaya, ipato Pedro. Kasi napatugso sa nung dayon. Unsa to Goliat buwagan? Wala na ako ba may? Nana ba, sakit kayo? Sige, ko lang pa. Buna lang ang kalderos. So, sakit kayo na eh. Mabuhat pito ng kadiro. Time sa ham, murag matinuod mo sulti Goliat. Yeah.
Kay atong usbon pagbasa ha, Sirach 25, versikulo 25, ayaw itugot nga usa ka daotang asawa magtuman siyang gusto sa mga dili kamutugot nga ang tubig magtuo gikan sa imong sudlanan. Kun ang imong asawa dili magbuhat sa imong isulti kaniya, buwagi siya. Wala na kulyat. No! Yung kuliahin mo sawa! Unya kay bari. Ako mo pugya to. Unya kay ato ka dito sa atong tinuang katoliko gulyat, di man buwagon ko sa tao ang di usas Ginoo. Saan man? Dili man advisable ka nang magbuwag, di man mo sukod sa atong simbahan. Si pasti unta sa usawa, di lang kita magkibuhat. Ilisil na nagbayot do. Bitaw ato tinarong istoryano, dili gyud maayo ang padahanon nimo ang batasan sa imong asawa. Sa kaismato pa ni Ate Pres, nag-anad. Yan ingon ba yung asawa, bam? Puslamang wakay gugman ako, palayaso di ka bay. O puslamang nga, di ka malayas, ipapriso di ka, para di na kamukuhan, at tulog at prisuhan po yun. Ano niya? Pero boy, nga ilaman ang duha, ang balik kay conjugal man ang balay, di man naiyahara. Ba't nga ning asawa eh? Ay, biligyan niyo yung bahay, Dol. Chulo, biligyan na. Tunga. Natunaon. Baligya, yung magtunga lang sa halin. Oh, Tunga salin. Wa mo yung anak sa gupakon nyo. Nla. puslamang sa kupan. Kung Sa yun kupan is Pedro, Chol. sa Para gupan- mo ni mo kamang si Ay, mo asawa. Ayaw, Gulyat. Bang. Sa gupo nila si Pedro, at Oh. wala maut-ut. Gas ka pobre ko. Dahil ka problema na, hala. Dili ba kay kasagaran ko sa mga banay labi nagkikas trabaho gulyat, niya labi nagkapoy, gigutom niya na pa asawa kasi pamuspos og kardero. Ay, kapoy kayo. Ug ilisa lang ka ng kuan. Lilis, bang. Ayot. Tumboy. Dili katong katsirula nga Aw, kuan. ang ipuspos. Ang ipuspos. Katong stainless, dili mo kay ito, di mo kay ito Satin ka to, satin, okay to. Sartin. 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 Ano na satin, sartin. O mas gaan-gaanan siya. Kaysa kardero, labi na Ba't katong, gapon, uy? labi na katong kardero nga original. Ayun na lang, plastic na lang. Plastic nga kardero. Awa na kaldero nga plastic. Pugilin yung banak mayo. Wa may plastic nga kardero, oray. Mo lagi wa. Hindi ka mo pantulong. Duko ka po doy. Ilisin na lang na. Sige. Oh, iuli na lang na. Kasi uli. Kadong ni Yung asawa. niya ang daon. Di naman makuha ang daon. Katong ingon ni gulyat nga baligya ang bahay tunga Ah, halin. oo. Tungaon ang halin. Oh, kay ingon na nga gubot kay sanan, wa may kalinaw ilang panimahe. Wala. Bitaw, Ah. ay, kalinaw eh. Dong Wa ba chulo. sila anak? Saban na imo Wa ba? sila anak? Wa lagi at Wa. ipres. Anak. Oh. Na time sa dong chulo kanang naakuno ko'y isa-suggest nimo kanang pangadto ko mong simbahan madumbing basi wa sad mo simba-simba. Bitaw. O para makadungog ang imong asawa sa mga Testimony sa pari mga ba? balaanong mga pulong mahitungod sa magtiayon. Ato mo ni Father Joshua ka doon daw. Oo, naamang gani kay silingan diyan nga membro sa Couples for Christ, mas maayo nga imong pa sakon sa inyo aron Diba ato ka ang kuhan? Father Tommy Ugpo. To sa Ubay Bab. aron maka-appeal Ano na ka. itong buhat ato? Aron di ko kasabot mo kinaya si mga asawa sobra kay pamaldita. Grabe kayo. Oo, kay og paminaw na ako wag gyud isip ang Ginoo, wag gyud siya kadungog unsay mga kay Sa iwalis ginoo. kay sa first reading na ba karon sa misa kay ingon kung moingon ka nga nakaila ka ni Kristo apan wa ka magtuman siya masugo bakakon ka. Bakakon. Moy pong. Bitaw, tinoda. Ako gulyat. Ano ba? Tumanong ka. Sige mga po ko pang laki. Yung tigituman yung gusto. Ito man imong sugos ginoo. Ako na lang uspo. Wa na siguro sa gidoon. Ano ba isab? Mamabay na lang ko. Salamat na kakating dalaman nun. Kuna ko ay puzzle, tihon.